Alright mga igsoon, mayong buntag natong tanan. Okay? So, nining kabuntagon karon na atay pag-isgutan sa makadiyot. Okay, mao na to ang devotional karong kabuntagon. Mao kini siyang kinabuhi ni Moses. Sa dihang si Moses tuwa siya sa lugar sa Midian nga sa diin mi tago ni siya, mi daga ni siya gikan sa Egypt tungod sa iyahang nahimo. Kay dito manggod sa Egypt, napatay niya ang usa ka Egyptian tungod sa iyahang pagdapig. Okay? Tungod siyang pagdapig sa iyahang kapwa Hudyo. Now, dinhi sa Midian, si Moses nahimo ni siyang magbalantay sa mga kahayupan, no? Nahimo siya magbalantay sa karnero. Now, usa kay gayon niya na samtang nagbantay siya sa karnero sa iyahang ugangan nga mo si Jethro, na siya'y nakit-an nga pananawon nga nahibulong siya nga naay kalayo nga nagdilaab diha sa bush, no? Diha sa usa ka sagbot nagdilaab. Ug ang iyang gikahibudngan kay wala kini na consume sa kalayo, wala na ugdaw, wala gyud siya ingon nasunog ang kalayo gasigir sa dilaab, pero pagtan-aw niya sa maong sagbot wala man nasunog. Oh, so na-curious siya og miduol siya didto. Og didto mao ditong tungurang ang Dios nagpakita kaniya kay adunay ipadayag ang Dios kaniya. Adunay dakong tahas nga ihatag sa Dios diha kang Moses nga mao ang tahas nga pabalikon siya dito sa lugar sa Egypt. Now, tan-awon nato dinhi sa Exodus chapter 3 unya verse number 10. Okay? Now sa Exodus chapter 3 verse number 10 ingon siya, "Come now therefore, and I will send thee unto Pharaoh, that thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt." Kini atong paghisgutan karon igsoon. Atong hisgutan sa diha nga hatagan tagtahas sa Dios, sa diha nga suguon ta sa Dios sa usa ka misyon, nga adunay misyon ihatag ang Dios kanato. Alright. Now, ang sugo sa Dios kang Moses mao ni nga pabalikon siya dito sa Egypt. Tungod kay aduna dito ang mga katawhan sa Dios nga mao ang nasod sa Israel nga ipagawas ni Moses gikan sa Egypt. Gusto sa Dios nga mahawa sila gikan sa land of bondage dito sa yuta sa pagkaulipon. Og dinhi to makita igsoon nga ang maong tahas nga gihatag sa Dios kang Moses dili siya basta-basta. Hilabihan kini kadako tungod kay ang iyahang mainkwentro, ang iyahang yung maatubang aning tungura mao mismo ang hari sa Egypt nga mo ang Pharaoh. Okay? Pero atong makita dinhi nga ang Dios adunay gisaad kang Moses. Nga sadyang si Moses motuman siya sa sugo sa Dios. Motuman siya aron iyang tumanon, iyahang humanon ang tahas nga gihatag sa Dios kaniya. Ang Dios niingon kang Moses, "Ipadala ko ikaw ngadto kang Pharaoh aron imong pagawson ang akong mga katawhan sa Israel gikan sa Ehipto." Now tanaw igsoon. Nitubag si Moses, ningon si Moses, "Kinsa man ko Ginoo nga ako moadto kang Pharaoh, unsa man ko, kinsa man ko nga akong pagawson ang mga kanakan sa Israel gikan sa Egypt." Now, nitubag ang Dios kang Moses sa verse number 12, and he said, "Certainly I will be with thee." Igsoon paminaw sa diha nga hatagan tagtahas sa Dios. Sa diyang ang Dios mohatag natog sugo. Ang Dios wala nagsaad nga mahimo kang madagayaon. Ang Dios wala nagsaad nga mahimo kang dato sa diyang mga lagad ka sa Dios. Ang Dios adunay usa ka saad nga sigurado gayud kana nga atong magunitan. Ningon ang Dios kang Moses, "Moses, adto dito sa Egypt. Adto dito. Ang akong ikagarantiya, ang akong ikasaad gayud kanimo," ningon ang Dios kang Moses, "ubanan ko ikaw." Mga igsoon, ang usa ka saad nga wala na usab nga gisaad sa Dios gikan sa panahon ni Moses bisan in the book of Matthew sa panahon sa mga apostoles nga sa diha nga motuman kita sa saad sa Dios, motuman kita sa sugo sa Dios, ang Dios nagsaad siya, "Magauban ako kanimo. Kuyugan ko ikaw." Ang Dios wala nagsaad nga ang tawo mga lagad kaniya iyang himong dato. Ang Dios wala nagsaad nga hatagan kanya kadagaya sa kawarta, kadagaya sa mga kabtangan nin kalibutan. Wala ang Dios nagsaad niya na. Although kanang mga butang nga pakapin na lana, kung moabot man gani ka na. Pero dili na mo'y basihan nga kung ikaw mga lagad sa Dios nga magbase kita
sa gitawag material blessing og diha ta motuo nga aka na gitawag na sa Dios kay nadato siya sa iyang pagpangalagad. Aka na tawhana nag-antos pila na ka tuig wa gyud na asenso. Nangalagad man ta na sa Dios, wa gyud ni asenso. Mayson dili na mo'y basihan. Di na mo'y basihan sa panawagan sa Dios itong kinabuhi. Ang basihan sa panawagan sa Dios atong kinabuhi ingon ang Dios, magauban ako kanimo. Kuyugan ko ikaw. So ang presensya sa Dios mo iyang gigarantiya. Mo iyang gisaad sa dihang ikaw mosunod sa Ginoo, sa dihang ikaw mangalagad sa Dios. Guniti ang saad sa Dios nga niingon siya, magauban ako kanimo. Igsoon ang Dios wala na usab. Kung unsa siya kaniadto, mao gyapon siya karon og sa kahangturan.